Maing adlaw kaniyong tanan, this is Klein, inyong admin sa Little Faith. And this is Ken. Ay, mali. Ako dito yung istoryato. Hi guys! Ready make noon guys. Once again, mayo adlaw sa tanan. This is Klein, yung admin sa Little Faith. And this is Ken Gabon. This is Ken, inyong host sa Heroes Untold. Oh, ato dito. Okay, so it has been 1, 2, 3, 4, 5, 6 million years sukad ko naka-record balik and dagan salamat. Again, so walay pagpuas nga pagpangayog salamat no sa ato ang Ginoo for giving us unlimited opportunities no to spread the gospel and to talk about the goodness of the Lord para sa taong kaugalingon. And once again, naata karon sa ato ang second season sa ato ang Little Faith, which is the Heroes Untold. Heroes of Faith. Makita dyan niya ang kasuod dyan sa topic ron og sa among sakto. Dira pa lang daan. And then sa akong nasulti last time no, the Heroes of Faith series is actually inspired by the book of Pastor Mark Finley, kaning Solid Ground. Na siya mga this is actually a daily devotional book, and then there is yung book na siya series nga mga devotional, let's say for example kaning Heroes of Faith. And this time we will be talking about walay lain kundi si Daniel. Okay, Daniel. Good, and Daniel. Isa actually honestly no gibati mi og kakulba karon it is because ang topic dili ingon nga kuan siya ba makita nato ang iyang kinabuhi that is so closely connected or related sa atong the times that we are living in karon nga days. And then I think dili jud nako ni makaligtaan nga ma-feel jud nako ni every time nga ma-feel nako kaning isa sa una bay kanang dili ko am I even worthy to talk about this person kana this individual nga unsa ra magyud ta but thank you Lord no salamat jud kay Ginoo kay imo mi gi-providean og mga tao nga among kapanaminan every time we are in distress na aming mga problema na aming mga tao ba nga among sumbanan unsay gibuhat nila ani nga time during sa ako ang kaagi nga inani unsay gibuhat nila and then which inspires us to be or to evolve into a more Christ-like character gyud. Kay mo man gyud na ang ato ang goal no. Remember nga dili ta Danielians but we are Christians no. Yeah. So even though for that. Daghan kay tag mga heroes nga atong gina-serve as inspiration, let us not forget to find Jesus Christ or the Jesus Christ character within their stories. Yeah. And then by the way, before di mi proceed, gusto lang ko magpasalamat sa ako ang ka-co-host diri sa Little Faith si Cara. Car, daghan kay salamat sa iyong pag-record atong previous episode kang Rehab, very good. And then tungod sa kanindot sa inyong message, naka-comment og gahat ang ako ang alter ego si Isig Kuan. Comment si Isig Kuan dito si Isig Kuan. Tanaw na nila ito. Comment dito. Anyway, thank you so much sa inyong pag-record, ana, no? Even though wala ko. And also, it's a privilege nga, katong tama tong caption nga, let women talk about women. Yeah. Diba? Makita ko na tong initiation jud ba? Naadjud ang initiation sa mga Kristohanan ba? Kay maka-relate mo jud sila adto jud sa kaagi ni Rehab compared to kung kami, lalaki ang nahisgot adto, siguro. Lain mga angle sa kinabuhi sa babae nga ang babae ra poy maka Sack true. Okay. so wala paglangay, let's now proceed to Daniel. And before na mo pag-isgutan ang katong mga highlights sa kinabuhi ni Daniel, amo sa gyung sugdan gyud mohatag sa gyud mi og gamay nga history about aning unsa di ang kinabuhi ni Daniel nganong naabot siya dito sa Babylon, unsay nahitabo sa Jerusalem kay sama sa kani magtanaw kag salida ba, for example unsa may mga salida karon Queen of Tears may nana di ba mga sa mga Game of Thrones or mudritso kag season 2 nya wa ka nagtanaw sa season 1 dili nimo siya masabtan. So ato importante nga atong tukion ang unsa ang sinugdanan sa nahitabo ni sa kinabuhi ni Daniel. So unsay kuan kay sa ako ang nahibal-an, first of all ang nahitabo sa kinabuhi ni Daniel is that ang iyahang country or iyahang home-based nation niya is nasakop siya kay mo ni uso sa una kani conquer ba
nga in order to prove nga mas powerful ka sa another nation, imo gyud silang i-conquer. And dili lang siya ingon conquer politically, but patay gyud nga nang muna tawag nila bloody wars. Hinutdanay gyud lahi ba? Ubusan ng lahi. So mao ni siya ang nahitabo kang Daniel. So naay mga reasons sa among naisgutan ni Kuya, naay mga particular reasons nganong nahitabo to. Unsa ganito ya nga based nimo sa history, just like sa katong time bitaw ni Zedekiah, atong prophecy ni Jeremiah, nga isa sa mga reason nga ano yung na-captive ang Israel is because of their unfaithfulness, particularly ang Sabat. So ang adlaw ipapahulay ang Israel as a nation, despite nga ang ilahang root jud ba, ilahang principle jud is naa jud nakabase sa kung unsay gisulti sa Ginoo and sa mga laws and commandments. And isa sa mga importante nga commandment sa 10 commandments isang Sabat jud. Yan muna ilang gi-profane. So naay prophecy sa Jeremiah nga mahimo silang captive. It's because of their unfaithfulness. And this time kung basahon na to sa Daniel 1, na fulfill jud during sa time ni Daniel. In fact gani kung wala ko na sayop, it is the third time nga gi-attack sila sa Babylon, nga na-captive jud sila. On the third time nga nakuha nadala jud sila. And now, gusto lang nako ni isulti ni nga introduction no sa Book of Daniel, kay kani magud akong Bible ESV na siya mga introduction. And then sa pagbasa nako ani sa mga days nga nag-review ko, giganahan ko kaayo sa kani nga introduction. Iyon dire nga Daniel was one of the several young men chosen to serve in Nebuchadnezzar's court. When Persia conquered Babylon, Daniel was again given a position of power. He, or Daniel, remained faithful to God in both of these hostile environments, because as we all know nga, duha ka kingdoms ang serbisyuhan ni Daniel. Naabot jud siya sa reign ni King Cyrus. Okay. So he remained faithful in both of these hostile environments, from the interpretation of dreams to the familiar stories of the fiery furnace. We are familiar with that. The lion's den, especially the writings on the wall, the prophetic visions. However, sa tanan ani nga mga panghitabo, the recurrent theme is God's sovereignty over human affairs. Grabe, perti kanindot na sa kadagandagan sa storya na nahitabo sa kinabuhi ni Daniel, it only proves one thing, and that is ang sovereignty sa atong Dios. Ang reality bitaw nga there is really a God who is kanang responsible, and siya tanan ang iyang kamot mo'y gapangamot jud sa tanan. Baga makita na to ang authority jud, naadyoy divine being nga nagpaluyo sa tanan nga panghitabo. Makita na to sa kinabuhi ni Daniel and in the other mga Bible heroes nato nga nakaila. And it's no wonder katong sa time bitaw ni Christ, ka remember ka sa gingon ni Christ, John 5:39, na search the scripture, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of God, of me. Ana si Christ, meaning ang tanan jud nato nga mabasa nga story sa Bible, it testify how real, how sovereign God is, ang atong Dios is. So grabe ka. Isa pud sa ako na halata yan, no, is that sa tanan nga mga istorya sa Bible, kaning mga heroes nato, nagsugod gyud siya sa, I think, usa ka disaster before nahimo siyang victory gani. So it's like kaning magsugod ang istorya nga though ang Dios nga atong gialagaran is kaning napildi, is siguro ko atong una-unaon na nagpabaya siya siyang katawhan or naunsa ba na ay something disaster. However, pag abot sa kinalasan sa istorya, God always proves them wrong. Nga I am not a loser, dili ko patay, but instead I am active ug naa ako kanunay sa inyo. Mao pud ang nahitabo sa istorya ni Daniel. And sa ako pong
regarding pud sa imong sa kana nga point do nga nagsugod sa disaster. I think God would want us to know pinaagi ana nga mga circumstansya nga naa jud siya kagawasan nga gihatag sa tao. Whether i-allow nimo nga katong trials or katong disaster sa kinabuhi nimo nga magpabilin tong ingato nga magpabilin to mo dominate sa imo or else i-allow nimo ang Ginoo musalig ka sa Ginoo and then ikaw kauban ang Ginoo mahimo kang overcomer ato nga circumstansya. So I think kana jud ako makita nga point bitaw nganong ginaalaw man ni sa Ginoo. It's because God would want us to know that no matter what your circumstances is, asa ka nga circumstansya, He can bring you out from there. As long as you have the faith, you have to believe nga naa jud siya kikauban nimo. That is a reality sa kinabuhi jud ni Daniel. Nakita jud ni Daniel. Kung makita nimo, in fact gani naay story sa book of Daniel, particularly in Daniel 9. Kung nakahinumdum ka, kanang night time nga nag-pray nag-fast si Daniel kay gusto niya masabtan ang isa ka prophecy sa Bible. And then naigipadala ang angel ang Ginoo. Naigipadala nga ang angel ang Ginoo. And then ang report din sa angel pag-abot niya kang Daniel, pag-appear niya kay Daniel, ang report din sa angel nga Daniel, beloved jud ka sa Ginoo. Imagine nga ang angel gikan sa court sa langit. Nag-report sa mo nga beloved ka sa Ginoo. But pasabot dito pa lang kanang very kanang very personal jud ang Ginoo sa kinabuhi sa tao. So gihisgutan dito sa langit and then ni-report ang angel sa kan Daniel nga beloved ka sa Ginoo. So makita nimo ba nga God is in control. Ang attention niya no sa matag-usa no kanang tutok gyud kay siya ba no? Very personal ba as if ikaw lang ang person sa tibuok kalibutan. That's how important you are sa iyaha. So, grabe ang Ginoo. Loving jud ang Ginoo. Una-una ron ba nga. Actually, honestly, I have been going through a lot karon and then sa imong na istorya murag nindot kay siya paminawon kay mura siya. It seems like advice pud sa ang kinabuhi ni Daniel, advice para sa ako ang ginaagian karon. And then nisulod sa ko una-una nga am I really natutukan ba jud kaya ako sa Ginoo given nga inani ang nahitabo? Yeah, na jud nga time. Yan no kanang kuan niya pero wala si ingon niya, dili ni siya ingon niya nagduha-duha ko sa akong faith. I know that God is faithful pero naay sa atong pagkatawhanon siguro nga makaingon ka ba nga natutukan pa kaya ako daghan biya kay me? Daghan biya kay ta natutukan kaya ako. Imagine jud unsa ta kadaghan nga nagasalig sa Ginoo. Mao nya sa isa ta naatay ginadala pero muna siya no kung imo siyang sabton sa imong tawhanon nga perspective dili gini mo siya masabtan. Yeah. Di gini mo siya masabtan. Kung baga di nimo mailhan ang Ginoo kundi jud ka mo dive sa iyang karakter. Di jud ka mo dig in kinsa mo jud ang Ginoo, unsang Ginoo, unsa yang kinaiya. Di ba? It's like sa imong giingon nga makuan ba ka ko nga matiman ba ka ko madaghan man kayo me. But God provided a certain a specific promise for every human doubt. For example, kana nga pangutana naa mo yung text sa Bible even the number even your hairs are numbered. Imagine your hairs are numbered. Kumbaga kana lang ay ma-priority jud ko sa Ginoo kay ako ganing kabalo ganing siya pilay number sa akong buhok, di ba? So ingana ba naa jud ga-provide ang Ginoo certain or specific promise for specific nga problem. Ana ka personal jud ang Ginoo, wa jud koy malain maingon. Lifam wala pa di mi nagsugod ha. Nagkuan pa mi hisgot pa mi sa. Okay. Sige. So, it's time to dig deeper or dig a little bit deeper sa kinabuhi ni Daniel. Ako ang gusto i-share sa kinabuhi ni Daniel is there is Daniel chapter 1 wherein Daniel was exiled. Yeah. Sa atong as
individuals nga nagdako dira sa simbahan, we are very quite familiar with unsay nahitabo kang Daniel, pero kadugayan nato murag na tend to murag na normal na lang siya ba nga ay nainantang bitoto siya, but if we would study more about ato nga pag-exile, there are so many things that's been happening or probably perhaps that is been happening within Daniel is na-exile pa siya. So this is what I'd like to share. Ako nang gi-take note bay gabi bay. Ako nang gi-kuan. And then wapo ko napalaban na ning sa ako lang kaugalingon na ako gi-referan aning pastor pod. Iyon siya dire nga whenever we are in exile, or perhaps when Daniel was in exile, daghan ang mga reaction or daghan ang mga panghitabo nga posible moabot sa usa ka tao. Una, despair in a way nga siguro kaingon si Daniel ba nga grabe ang Dios nga gialagaran nako, ang Dios gikan pa sa akong mga ancestors nila Abraham, Isaac and Jacob, ang Dios nga gi-introduce sa akong ginikanan sa ako is a loser di ay. Napildi ra siya sa Dios sa mga Babylonian. And then isa sa nagapa-trigger is that kung atong basahon man gud dira sa Daniel 1 verse 2 dira sa I think ikaduha na nga sentence, and he Nebuchadnezzar brought them ako na lang basahon ba, and the Lord gave Jehoiakim king of Judah into his hand with some of the vessels of the house of God. And he brought them to the land of Shinar, to the house of his God, and placed the vessels in the treasury of his God. So God. That is a declaration nga wala man din na inyong Ginoo. Awa ang mga butang sa inyong Ginoo, akong gibutang diri sa templo sa akong Ginoo. So your God is a loser. That might perhaps niabot na sa huna-huna or sa katong mga youth kauban ni Daniel. Nibati sila og despair nga ang Dios day nga ilahang gialagaran is a loser. Ato nang tukion later on. Ikaduha, those people may or might forget everything, no? Kay pag-abot nila during silang exile, pag-abot nila dito sa Babylon, I believe wala gyud sila ingon nga nindot gyud ang ilahang lifestyle. Not until giingnan sila nga katong gi-offeran sila diri mo mukaon sa king stable. Siguro human as we are or human as I am, kung naa ako sa sitwasyon nato, perhaps ang ato ang masulod sa tong una is that dili lang sa siguro nato hunahunahon tong before, kay ang problem ang importante mo survive ko karon. Kung asa ko karon, I'm gonna survive in the now. Karon ang mga culture nako ang gitudlo sa akong ginikanan before, makasabot man siguro ang Ginoo ani bay nga kuan kasabot man siguro ang Ginoo ani kay inani man akong sitwasyon karon. So atong gikalimtan ang ato ang gipangtudlo sa atong ginikanan ug atong gisiguro ang atong own survivability. Another thing is that those people might give up. Yung sila, what's the use? Unsay pulos ani nga ngano mapabilin pa man ko sa akong Ginoo nga naanam ko diri nga kahimtang. Then life and death ang question ato nga time. And remember, Lil Fam, nga ang mga kings before dili pareha sa tong mga presidente karon nga once mo defy ka sa ilahang orders, patay. Brutal gyud. That is a factor that should be considered. And then ikaupat siguro, they might give in, no? Nga why don't we just be Babylonians now? Lagi. 'Di ba? Sama sa giingon ni Kuya Ken ganina nga ang kinabuhi or ang environment sa life ni Daniel is pareha sa ato karon. Nay mga usay ba nga makaingon ta nga why don't we just be Babylonians now? Total mo naman ni ang trend. Mo na ito kahimtang. Mo give in na lang ta. Makasabot rang Ginoo. Kana jud nga mga makasabot ra siguro nga. Kumbaga dadon nato ang Ginoo sa atong kahimtang. Instead nga dadon nato tong kahimtang diha sa Ginoo. So bali, di ba? Ay saya, dadon nato ang atong kahimtang sa Ginoo. Usually when we face problems kanang mga uncertainties, kumbaga atong himuon nga dadon nato ang Ginoo sa atong kahimtang. Muna pasabto natong Ginoo sa atong kahimtang ba? Okay. Instead nga ang atong kahimtang dadon nato sa Ginoo. Okay. Yeah. Takto kay mo lagi to mga kasabot ra siguro Ginoo kasabot ang Ginoo. So
moto ang mga kaagi ni Daniel. And kita as human as we are, ay ko na nga dili ta mahulog nga expert or genius aning pagpangita og excuse. Dira ba gyud tahawd kaayo. Yeah. Kana gyud. Kay katong sa parable ba ni Christ nga katong ang dato sa ilang place nag-invite sa kanang supper or kanang kaon kumbira feast. But gi-invite na tong mga silingan, mga dagkong tao, mga influential nga mga person, but ang naangkon sa mga servant is mga excuses. So, in fact, gani pa the very first action nga gihimo sa tao after nila na-commit ang sala, like Adam and Eve, diba? The very first nga ilang gihimo is they excuse themselves of their sins. Diba? So, nahimo dyan ang nature sa tao kanang making excuses. Maayo, mangintag palusot ba? Yeah. Ya, mo lagi to, dalo na to ang Ginoo sa atong sitwasyon. Pasabto na tong Ginoo sa atong sitwasyon. Di pud siguro ta. Di pud siguro ingon niya na atong Ginoo nga i-judge din ta. Tanawon pud siguro. Gani ang mentality, dadon na to mentality sa ang Ginoo ba sa atong mentality. That's why naa jud text sa Bible nga ga-remind jud ang Ginoo bitaw nga for us the heaven is higher than the earth, so are my ways are higher than your ways. My thoughts are higher than yours. Meaning di nato ma-comprehend ang kawise sa mga mga action sa Ginoo is because we are limited. Ang atong wisdom is very limited, while the God that we are serving is a very wise God. In line with ana yapod ko na I think nabasa or dili message to nya nadunggan ako ana siya dito nga na-text sa Bible nung nag-ingon ang butang gipadayag iya sa tao, ang butang tinago iya sa Dios. Deuteronomy, I think Deuteronomy 20. So, dili amo na ni naisgutan before, dili nato trabaho ang mo understand sa pamaagi sa Ginoo sa usa ka kinabuhi sa tao. Yeah. Kaya naman naay mga butang nga tinago. And then his ways again are not our ways. 'Di ba? Amen. So the only ang ato radyong part sa plan sa Ginoo is to believe, to trust God's, 'di ba? And that is what Daniel did. Yeah, 'di ba? Luyo sa mga kaagi niya, nagpatigbabaw ang iyang belief, iyang faith. Balik ta sa katong mong first bitaw nga point nga imong gingon sa Daniel 1 katong pagdala sa vessels. Vessels sa kuan dito sa Dios nga signifying nga are we serving a God that is a loser or kanang are we serving a side that is on the losing side kay nagserve ta sa Ginoo. So kana nga mga butang ba nga kumbaga ginahuna-huna nato nga atong failure is God's failure. Di ba kana nga mentality nga pag maka-face to face ta sa atong mga problems and then nakita nato nga on experience nato atong kapildihan, mo conclude na dayon ta nga failure po ang Ginoo sa ato. While basing on the character of God, God is in the business of molding our character, mga God. And to mold a character, kinahanglan kini nga character mustand jud ni siya sa test of time, whether in good times or in bad times. So, kumbaga, let us not think that whenever we experience our kaning mga experience nga napildi ta, let us not forget na wala na nagpasabot nga pildi pud ang Ginoo sa tuwa. Let us believe that God is molding our character because He wants us to have a character that is so strong nga mustand jud siya sa mga test of time. Grabe no? Kana siya nga kuan niya ba? Ako gi-imagine ako nga mo na ang ginahuna-huna ni Daniel constantly. Pero how did he do it given the fact nga ang iyahang nation which is kani number 1 nga tie up sa Ginoo napildi. Yeah. Wala gani gihisgutan diri ang ginikanan ni Daniel. Siguro naapil dito sa kuan ang community ni Daniel, ang eskwelahan or kanang mga ang iyang komunidad dito destroyed back to zero. How did he do it? No, grabe nga faith, grabe nga pagtuo nga
luyo sa inana nga circumstance. And with that pa jud, and with that nga circumstansya, let us remember nga during this captivity, Daniel was only a teenage lang. Around true. 17 or 18 years old lang siya during ani nga captivity. And yet, makita nato ang fortitude jud sa karakter ni Daniel. Makita nato, though wala gi-reveal sa Daniel chapter 1, but it has something to do jud sa iyang training, sa iyang panimalay. Di ba? Foundation jud niya. Ang foundation jud. Kay you cannot dili man gud ang mga action ni mga decision is not impulsive jud. Naa jud na siya gibasihan ngano nakahimo ka ana nga decision, ngano naa ka na nga fortitude. It's because there is kay training, something like that, na kay training nga nahitabo sa imuhang mga earlier years or sa imuhang first nimo nga place, imong nadak-an sa imong first environment nimo together with your parents. Amen. Speaking of that, another declaration of Nebuchadnezzar being victorious over the God of Israel is that isa sa mga iyahang kwan is kaning giving Daniel and his friends their new names. Yeah, kana jud. Remember nga ang mga names ni Daniel, they have meanings nga that is related to our God, no? And now the Babylon or Nebuchadnezzar gave them new names nga gi-attach pud nila sa gods nila. Tama. Sa Babylon. That is another declaration nga your God really is a loser. And then speaking atong ingon mo yang ang foundation ba is a very big factor to be considered. Sa diha nga giilisan ang names ni Daniel atong mahitabo. I don't know if you have noticed, but wala siya ni oppose. Yeah, makita dyan nato na. Wala siya ni oppose. Iyang gilet nga hatagan sila og bagong names. Siguro nauna ato ni Daniel o sa iyang kauban sa mga friends, wala man ay problema ng pangalan. Importante, I know who I am. Yeah. Kinsa ko. Imuha yung identity. Identity. Asa imong identity. Yes, ikaduha. They have been enrolled into katong ingon na to ganina, a 3-year education, di ba? Ni balibad ba si Daniel? Wala. Because he know for himself that he is rooted. Kabalo siya unsa ang foundations nga gibuild sa iyang pamilya. Sa iyaha. Wala siya ni balibad not until dito lang gyud siya ni balibad sa diha nga katong principle na kanang gi-attack na ang murag ginatry na og convince or kinatry na og kanang mold ang principle niya through atong ginapakaon na siya og dili. And King's meat and King's wine. He knew that miskang pag i-change iyang name, kabalo siya kung kinsa siya. Miskang pag i-educate siya og lain nga education, kabalo siya kung asa siya rooted. However, sa diha nga kung pakano na siya atong mga dili, he knew that was a direct disobedience to God. That is why miingon na siya in Daniel chapter 1 verse 8, but Daniel resolved that he would not defile himself with the king's food and the king's wine. That is very, very important thing to note. Nga naman, ay ko na nga, nibalibad lang si Daniel ato kay, baboy man na, taas ng kolesterol, bawal na sa kuha. It's very general, magod ang pagka-explain na diba? To the king's food. King's food. Wala kabalo kay general man ang term. Wala ta kabalo na manok dito, na ay fish dito nga na kanang upbringing nila nga sa ilahang dietary nga principle na dito, but yet ang pag-reject pod ni Daniel is general. Katong gi-offer tanan nga gi-offer katong king's meat, gi-reject gyapon to ni Daniel as king's meat pod. Wala niya gi-reject niya ang, for example, sa kuan nga, gi-reject niya ang baboy, gi-reject niya ang kuan. Wala. Very general iyang pag-reject that. Gi-rejected the king's meat or king's food. Ang delicacy nga gi-present sa hari. Kay kung meat dili meat doesn't only refer to inani lang. Tanan gyud food. Kanang gina-refer niya is food in general, king's meat or king's food. Actually nindot kay na nga pagkakuan niya kay ni-relate na ang sa akong na pareho mo sure tagi studyhan gabi. Ana dyan na when the Holy Spirit moves, he makes sure nga
organized jud tanan. Amen. Because Amen. God is not the author of confusion, Amen. but of kanang peace. Nadya Ako nang i-prove nga naman kay nani mo ni ako na studyhan Sige, gabi. sige. Kuan niya. Daniel rejected those. Malagi sa akong gikaingon ganina, dili lang to ingon niya because due to health reasons. Ay vegetarian mako. No, it's not like that. Tama. Una natong kuan dire kani siya again, dili ni pinaagi lang kani siyang wisdom dili lang ni pinaagi sa akong kaugalingon, but this is through the help of kaning pag mga article nga gikuan sa uban, gi-publish sa uban, and then gi-present sa Ginoo sa kuha. And then I'd like to present is this to every one of you, lil fam pod. Kani dang word diri nga gihisgutan sa Daniel 8, kaning word nga defile, kani siya nga word does not only refer to physical or disobedience, but defile there means kaning spiritual disobedience. That is why ang pagbalibat ni Daniel didto sa mga food, it's not only because sa mga food nga gikuan andam, it's not only because of that, but because ingon diri una sa tanan, perhaps the food was unclean, and then ikaduha, during the times po ay nila sa una, ang mga meat nila is gina-offer nila to gods, to the gods. Because sa mga context jud sa mga pagan na context sa like the Babylon is a pagan nation. Ang ilaha jud na context is before ang certain food ma-offer or ipakaon sa hari, they see to it that it is offered to their god because they believe that their king is a representative of their god. And then another thing is every king is also a priest or high priest nila. Nga representative jud sila sa ilang Ginoo. So if they offer something sa ilang king, just like for example sa atong ginisgon the king's meat, they offered it to their gods beforehand, no? Kana pag-offer nila sa hari, they believe that they are offering it to their god. So, muga ba nga, makita ni mo nga, Daniel, so, it's very wise. Bright yun siya. Okay. Dili siya kanang typical na to nga teenager nga nang edad nga ay kanang ay dili ko mukaon na kay ingon manggod ni mama. Dili ko mukaon na. Personal conviction ba, no? Kasabot jud siya. Rooted jud siya sa iyahang faith. Muga makaingon ka nga. Ay, pareha jud ang context bitaw sa life ni Daniel is pareha jud sa mga context ato mga kabatan-unan o sa mga tao nga that is living in our age. Kay di ba? Education. It is one of our problem talaga, ang education. Why? Because wala tayong anak kadaghan nga mga Christian education system. Mostly is mga public nga education system or mga elite nga mga education system. And another thing is expensive jud. Na joy bayad, mahal jud ang pag-eskwela. But makita nato ba nga unsa day ka importante jud ang education. Unsa jud ka kakuan nga dili lang nga advantage ni siya on the part sa mga katawhan sa Ginoo, but also advantage pud ni siya nga mga pamaagi on the part sa kaaway sa Ginoo. Pagka we are living in a days where kanang ang controversy is unsa imong natun-an or unsang garot, unsang principle nga imong gi-develop sa imong kinabuhi through education. 'Di ba? Unsa nga panglantaw sa kinabuhi imong gina-develop, whether it be kanang unsa na siya nga principle imong gina-develop, whether it be for good or for evil. Isa sa as someone pod nga naka-experience sa public school o Adventist education, isa sa ako ma-boast gyud sa Adventist education is not only the academics, but the environment itself. Environment itself. Kay mismo pag unsa ka butang nato og kaning nga school dili non-Adventist o kaning Adventist, miskan pag-excel ni siya academically, pero ang environment niya given nga inani ang mga tao nga nagpalibot, dili gapon siya. Biskan pag-excel ka, kay they provide excellent education. Excellent education man gina-provide sa mga non-Adventist. But ang approach nato sa education is not only on academic nga approach, but we approach
our institutions sa Adventism is they approach holistically, not just for your academic excellence but also for your spiritual excellence, physical and mental moral excellence. I don't know if kahinomdom na nabatay mga audience karon nga that had naka-eskwela og mga Adventist mga institutions, dili lang atong mga grado ang ginamonitor kundi ang attendance ninyo sa simbahan, ga-worship ba mo, ang values. Factor na ba pagpapirma nimo clearance ba wa kay worship. So particular jud siya sa mga lahi-lahi nga holistic siya, no? Tanan siya nga level ba. And then ma-imagine ako ang atong mga lil fam karon. Perhaps some of you are thinking na nanata mga excuse. How lagi kita na mga excuse lagi nga may man to si Daniel sa una, lahi man ang panahon nato karon. Lahi man kay mind you dili lang ang istorya ni Daniel ang nag-relate sa ato karon. Many times ang nahisgutan nato ang story ni Abraham, ang nahisgutan nato diri ang story ni Moses, and that we have related it to our lives karon. Joseph ang kinabuhi ni Joseph. Basi moingon ta ba nga sa una ra mo to applicable kay ilaha man tong panahon lahi man nato karon. No, ladies and gentlemen, dili gyud mo na siya ginatawag nga sa to history repeats itself. Okay, there's no new thing under the sun. Napatoy mga more technical term nga type og anti-type. Type and anti-type kato ka Sir Wang. Shout out Kuya Wang, salamat guys yung contribution. And speaking of education, kanang usay lagi kanang excuse pud nato ba nga usay mo gud napud tay mga excuse ang atong mga kabatan-onan nga dunggan man gud nako nga bisan pag Adventist institution ingani ilahang kalihukan sa sulod nga na. But let us remember, it's not about the people. Yes. It's about kanang kinsa ang Ginoo nga naa ana nga institution. Amen. Just like kung balik ta sa history gamay katong sa time ni Samuel. Samuel was enrolled sa School of the Prophets. And according sa history, ang katong time ni Samuel, it was the worst time sa education sa Israel because so many let's like kanang Nadab and Abihu, di ba? Katong sons ni Priest Eli na silang Pinihas, Hapni and Pinihas. Hapni and Pinihas. Sila ang gamanage sa School of the Prophets, and ang declaration ato is it is one of the corrupt days sa education sa Israel. But yet si Samuel gisend gihapon didto nga institution kato nga School of the Prophets. Okay. Why? Because it's not about the people. It's about how God would use that institution to mold your character. And then another thing nga gusto na mo i-emphasize diri, it's not that gina-pressure na mo ang parents nga pa-eskwelahon na inyong mga anak sa Adventist school. No, remember this, story ni Daniel. It's not about the education but it's about the foundation. Kung unsa ang ato ang upbringing, giunsa na to pag-establish ang ground sa atong mga bata. It's not the education is a factor, but ang very pinakadako gyud ra nga ga-play dira is ang ato ang foundation sa ato ang mga panimalay. I've heard many issues yang mga teachers nga reklamo kay ang problema nila sa estudyante is dili masulbad dira sa sulod sa school setting tungod kay ang problema nagsugod didto sa panimalay. Baga how can you expect nga ang school mo solve sa problem sa education sa bata sa school grounds where in fact sa ilaha palang panimalay dili na mokig cooperate ang parents para to come up with a solution sa ilahang anak. So it has something to do with the roots jud, ang foundation jud sa ang ground jud sa panimalay, because whether kanang sa atong mga estudyante where pag-abot sa college sa high school, whether you enroll your children or imong mga kabataan sa Adventist or non-Adventist nga institution, it is not a problem as long as you have established that kanang mga core nga principle, moral backbone sa inyong mga kabataan in your home. And that is only possible by prayer and Bible study. Amen. Diba? Just like sa atong ginabuhat nato, ginatun-an nato ang foundation sa karakter ni Daniel. If kini lang nga point sa
kini nga point sa Bible nga masulti nato, ma-share po nato sa atong kabataan, they will develop that same character jud, as just like Daniel have sa iyang time. Kanang telling them stories as simple as Bible stories or Bible friends, na gani yung mga kwan. Kumbaga makaingon siguro ang ubang parents nga boring man. But mo na level sa learning sa mga kabataan, and then from there you develop, di ba? I know for sure mo nang nahitabo sa life ni Daniel. That's why he became so wise. Grabe. In approaching whatever nga circumstansya nga mag-abot sa iyang kinabuhi. Just like atong gi-offer sa hari. Hari mismo ang nag-offer. Dili some sulugon. Dili mga servant. No, it is the king himself who offered these things sa mga students sa katong captive sa Israel. And then the final thing that I would like to link atong kaning kwan, kani siya ang gi-title magud-ani sa katong pastor, that particular individual, ana siya tested at the table. Mo iyang kuan, iyang nindot una dito ang katong sa exile, ana siya faithful in exile. Mote, and then sa episode 2 niya is tested at the table. Ano ba, nindot kayo. And then na siya giingon diri nga gusto jud nako kay ni i-share nga blessing sa inyo, because this has blessed me big time, no. Ingon siya diri, ang last kani, let us be careful about this. Ang last nga ingon sa ato nga individual about Daniel nga ihang gibalibaran to nga food is that sharing food the same as the king or the people of Babylon is establishing or making a fellowship with the Babylonian cultural system, no? Again, wala lang siya ni balibad tungod kay bawal pagkaon or bawal pagkaon, health kuan siya, vegetarian siya, no. It is because culturally and spiritually para sa iyaha murag direct disobedience gyud sa Ginoo. And then let us always remember nga kaning ingon niya diri, ingon sa kuan diri nga nibalibad siya kay para dili siya mohalo sa cultural system sa Babylon. And then our world today is actually considered as the modern Babylon. How are we ginaunsa nato pagbalibad ang mga gino-offer sa Babylon? Karon lang ako nahunanan ba kanang ga-portray jud siya how closely connected jud siya sa tong life kay nakita ni Daniel nga culturally. And we as Christian mga Kalil fam, we are preparing for a culture that is heavenly. Amen. Diba? Tama? Amen. We are preparing for a culture there. And just like Daniel didn't allow any culture, any practices nga mo cover sa iyang identity, because Daniel knows, kapalo jud si Daniel, asa iyang goal, asa iyang direction, asa iyang kuan ba, iyang citizenship ba? Tama. He is not looking for a worldly kingdom. He is really looking for a heavenly kingdom, just like Abraham did. Wala siya niingon ba nga para lang gud mo survive karon kay kuan na mo man yung sitwasyon dapat mo adapt ta. Wala gyud siya niingon na bay. Wala gyud siya niingon nga, Lord, you have disappointed me. Morning, bahala na ko kasi buhaton na ko. No, inana wala. I need to survive. Ano ba? Luyo sa kapildihan sa kinabuhi ni Daniel nga ayahang na experience sa early siyang edad. Wala gyud niya gilet nga ma-taint siya sa dako ang responsibilidad Akong relate sa akong kaugalingon ba? No? Reflect akong kaugalingon. Galaw. Kanang nata sa kalibutan ba nga ang temptation sa compromise is very strong. 'Di ba? Ang temptation sa pag-compromise is very strong, just like how strong ang pag-compromise. Kay during the time of Daniel, if he could just compromise katong sa table, he could gain the trust of the king. He could gain the advantages nga naa sa hari. Advantages of that kingdom. Bitaw, no? He could and he would definitely survive and even prosper. But just like yun sa very specific word nga gigamit yun niya,
he purpose in his heart. Naadjud siya goal. Naadjud siya goal, kalil fam. Naadjud siya goal. And as Christian, we need to have that goal also. Di ta mo wala, di ta mo divert, di nato as the needle to the pole. Kasi kanang compass ba? Kanang needle niya, it always points to the North Pole. Whatever, however you shake it, unsay mo buhaton sa compass, Needle still, to the pool. mo point jud na siya yung pole. And Daniel is the same. Si Daniel, nga na po. And we need that kind of faith. We need the faith of Daniel. In our times, sa atong panahon karon, we need the faith of Daniel. Nga di jud ta mawala sa atong purpose, sa atong goal. Because, connect na ko sa atong gitun-an nga lesson for this week ba. Na ay author dito nga gi-relay nga the reason nga nung gakamatay ang faith sa mga Kristohanon this time because they lose their purpose. Because a life without purpose is tantamount to death itself, kamatayon. Munang isa sa reason nga nung ga-compromise ta, kasabot ra lagi ang Ginoo. Why? Because we lose our purpose, ang atong goal as Christian, as Adventist Christian. Munang important yun nga mo go back, mo balik ta sa Bible. We learn this sacred history nga naka-record yun sa Bible because it is for our comfort, our learning, education. At the same time, ma-develop yun nato ang atong pag-ila sa Ginoo. Nga ang mga karakter nga gi-present bitaw sa Bible will be our character also. Amen. A Christ-like Amen. character. I really believe sa quotation nga by beholding we become changed. The more we behold the character of God in these people, the more we become just like God's character. Speaking of which ba, katong ingon ka nga nahisgutan nato ganina nga dili nato kalimtan sa mga istorya sa atong mga heroes, dili nato kaligtaan nga pangitaon si Jesus Christ dira nga kuan. If you can see Lil Fam, sa diha nga Jesus Christ was tempted same as Daniel when he was on the top of particular mountain. Tama. Ana siya Nice nga example. ana siya nga I will not defile myself, dili ko because he knew that he need to preserve himself nga dili mataint ang iyahang kaugalingon og sin tungod kay he has still a big role to comply, which is to die for our sins and not for his, not for himself. Mo na ni balibad siya. And it is also quite ironic. Yeah. Remember nga sa diha nga pinakaunang sipiat sa tao, it's also associated with consuming, eating food. Di ba? Na nasipiat si Eve kay ni kaon siya atong kuan. We know. And then wala siya ni balibad. Not like Daniel nga gibalibaran jud ang iyang kuan. And sa kana nga situation, nag-learn gakat-on jud si Daniel pod sa sacred history. I know for sure nga the reason ang nganong na fall ang lang first parents because of that same test nga naa siyang atubangan that time. Food. Meat, food. So, kumbaga iyang iyang gi-reconcile or iyang gi-aton ang mali nilang Eve ug Adam pinaagi sa iyang action. And I don't believe nga aksidente lang to. Tama. I believe nga kabalog yun siya. Kabalog yun siya kay sa Bible student also. Kwan jud siya, Bible student jud siya sa iyaha pa lang dito sa iyang panimalay and hantod ni nga time his. Dili lang siya ingon ba nga kita lang ang nang match diri. No, kabalog jud siya ato nga. And with that nga experience, naa juday sa ato ang privilege to correct sa mga wrong nga nahimo sa mga katawhan nato ni Agi. 'Di ba? Tama? No? Yes. Kumbaga karon nga ga-believe ta ga-develop ta sa atong faith sa Ginoo. We now have the privilege nga makorek nato ang mga wrong nga nahimo sa mga tao, not make excuse out of them. Yes, that is why nga kaning natay ginatawag ginapanamina nato ba. Tama. How lucky we are, no? Kapila na nako ni istorya diri nga how lucky we are nga naay mga tao nga atong panaminan every time naatay mga kalibugan sa atong kinabuhi. And today, this is our time to do the right thing kung unsa man ay ilang nabuhat before nga
dili maayo. Eh, Naaman sila. Kabalo man taon sa nahitabo sila. Mao din ni mahitabo day kung mao ni atong buhaton. So let's go or let's do the other way around. Lay atong buhaton. maybe wala ta kabalo nga during sa pagtest ni Daniel ato, ang nasiyang hunahuna katong nahitabo sa time ni Eve. Diri man jud nakuan si Eve ba? Kung na ako karon sa opportunity and privilege nga katong mali ni Eve sa una, pwede na ako makorek ron by God's grace. Because Daniel and Eve were offered the same privilege. Yeah. Di ba? Tama. Di ba unsay offer sa you will be as wise as God. You will have this certain privileges nga ihatag nako or maangko ninyo when you do this. When you to discern right compromise. from wrong. Ana. And then Daniel there, ang gi-offer nga privilege is that ang advantages nga sa Babylon. Remember, Babylon is not just an ordinary kingdom during their time. Yes. Moto ang kanang prevail jud nga kingdom sa tibuok kalibutan. Global ang iyang power. Yes. Kung makita nato bang grabe ang mga detail no sa katulang action, makita nato ang detail ba kahitabo sa una-una guro ni Daniel that time, knowing that Daniel is a Bible student also, just like sa ato karon nga time. So sad lang no nga ang katong batch ni Daniel, wala dili lang si Daniel o gayahang four friends, naa sila yung mga kauban, and then iyon ang Bible nga only Daniel and his friends ang pabilin. No? Siguro ang atong mga isgutan ganina mo putoy nanulod sa mga kauban ni Daniel. Ay, importante mo survive lang ko. Now, karon sa atong time, we now have also the privilege, just like sa privilege nga naa kan Daniel. We can now correct sa mga wrongs nga gibuhat atong mga kauban ni Daniel, ang mga Israel pod, mga Israelites, mga kuan nga ni compromise. Karon mga kalil fam, naa na pud tay opportunity nga i-correct to. Nga let us be like Daniel and his friend in our time and age. Siguro perhaps siya katong mga uban nga mga kauban ni Daniel dito niingon ra to nga asag dila karon lang bitaw ni pag maabot ang panahon nga maka dako-dako na ako granggo diri mobawi lang ko sa Ginoo. Na jud nga nga mentality, di ba? Dili jud to malikayan nga na jud siguro at least mis kag isa nga naguna-una ato compromise. And remember ladies and gentlemen, remember lil fam, mauni ang pinakadako nga pinaka-effective rather nga tactics sa yawa nga ginaingon sa ato. It's that he is telling us that we still have time. Tama. Dili Tama jud. Diba? Tama jud. Ay lang sa gud karon ana pagkuan later sige ra tay ingon ba nga ana na pag makaluag ta, ana na pag maplastar ta, ana na pag dako na atong sweldo ma-promote nako. Na tay influence sa atong campaign. Kung dili ta mo tindog karon little fam kanus aman. Tama. That is the most effective tactics sa kaaway sa ato. It's telling us that we still have time. And actually kanang nahulog po ko sa nga nga kahimtang nga during my younger days katong mga napa ko sa teens, then nakasulod kog trabaho, then naay Sabado, and then nasa kung ano pod nga aya na ko mangusog aning Sabado pag na ko position na ko influence, and the sad part also is some of my kanang Christian Adventist nga mga companion would advise me nga okay ra na sabton ra ka sa Ginoo. Diba the same notation. the same nga notation nga experience probably sa mga kabatch ni Daniel. Yeah. So, we have now the privilege to correct those mistakes, diba? Kana jud. Kana jud siya nga pribilehyo nga gihatag sa ato sa Ginoo. We can now stand for ourselves, di ba? Kanang stand for the truth, and with that kanang nga pagbarog, you can help others also to stand on the truth that they have. Amen. Nga naangko nila, di ba? Because I believe nga najud tay moral influence over others. Si Daniel na moral influence sa iyang friends na moral influence sa iyang mga companion, and sa atoa nga nagatuon sa iyang life, naajud siya influence. The same is true sa ato pong mga companion. Munang, you may be tested, kalil fam, sa imong obedience, sa imong kuan karon, but let us remember nga kana nga test is not only for your good, but it is also for the good of others. Imagine pag-abot dito sa
ma-imagine ako ba pag-abot dito sa langit na kay mga di kaila wa jud ni sangko sa imong alimpatakan sa imong nga kaila nimo moingon nga salamat jud kay Brad tungod sa imong pagbarog nakabaton ko og moral courage pud nga mobarog pud sa akong natun-an. Amazing, what a surprise nga madawat nimo ana nga time. Ngingig gani. Privilege na to na. Muna yun, let us not forget nga asa ang ato ang citizenship. Asa yun ta na bilong. Purpose na to. And that umalagi ra yun ang kalibutan, ang ato ang pagstay diri sa kalibutan. Grabe. Pwede mo post me for a moment na mahinok-tok lang may mga 5 minutes. Para lang dyan makuan ba ang impression sa Ginoo sa atong episode karon bitaw. Because to tell you every time nga mag-study ta ang benefit is not only para sa uban but mostly sa ato pud. Kana nahisgutan na po na ako na ako jud po istorya sa kuana nga sa ato ang Lil Fam amo nang giistorya sa inyo not because we are perfect, not because we have been strictly following God's rules. No, we are telling you this so that ato ang dunganon pagsulbad ang mga problema nga atong giatubang karon. Mind you that kami dire. We are also sinners like you. Nagasagubang po mi anang ang mga problema. Ang among goal diri is not to prove ourselves that we are right. Among goal diri is not to tell you that you are wrong. But ang amuang ultimate goal diri is that unsaon na to pagsulbad ng atong problema karon, di ba? Kay parihatag ginaagian. Pinaagi sa mga previous na examples nga makita na to sa Bible. Yeah. And isa sa among utmost prayer diri is that one day maabot ang panahon nga magkita ta sa langit, and then wala may kaila sa inyo tanan. Wala may kaila sa tanan followers sa Heroes Untold, wala may kabalo sa followers sa tanan sa Little Faith, but basig pag-abot dito na ay mo istorya sa amo. Pasalamat mi sa inyo ang programa kay pinaagi sa inyo naata diri karon. Grabe, wow. Yeah. Bayan pag-abot dito sa langit to, uy, Kalil Fam! Uy, Heroes Untold! Ginatawagan na tanan Heroes Untold. Please proceed. Tanan nga na-bless ani nga program dito sa kalibutan. Tapok mo dire kay Mila. Sayo ko anon sa learning sa episode galaw-gawa. Kinindot ana. We really do hope na to see you there, no? Yeah. We really do hope nga magkita gyud ta dito as imperfect as we are, as human as we are, mao na mo ang pagampo Little Fam. And then unsa pa man ang muhisgutan ani? Daghang salamat sa inyong pagkuha. Mana na ba? Basig na pa kay na-observe na ko si Moya kang murag teary-eyed ka. Unsay mga kanang bukal-bukal si mo mga Usahay magod kanang naay mga butang ba nga just like sa maging as human as you are, we are sinners just like every one of us here, mga ga-commit yung tag mistake. But makita bitaw nimo pinagi sa pag-learn, pagtuon sa mga characters diri sa Bible, sa history nga naa sa Bible. Kumbaga maka-gain kag hope ba nga baga bisan pa unsa ingon pag sa Bible, bisan pag unsa kapula imong sala. Naa jud kay hope. Pero ang hope nimo wala sa imong kaugalingon, but ang hope nimo naa jud kang sa Ginoo, naa kang Christ. Kumbaga tanggalon jud pinaagi ani nga mag-experience, tanggalon jud, matanggal jud sa imuha ang merit nimo towards sa imuhang kaugalingon. Yes. But the merit will be kanang driven towards jud sa Ginoo. Ginoo wa joy ako ani. Imo gyud ning tanan, nahimo lang jud ni posible kay tungod sa imuha, because kaila ta sa tong kaugalingon, kaila kabalota sa tong mga weakness, kabalota sa tong mga mistakes nga nahimo. And admitted jud pud ta nga kanang di nato ma-overcome sa atong kaugalingon. Wa tay gahom. Wa jud tay gahom sa pag-overcome sa atong kaugalingon. But we are so chained. We are so shackled sa sin,
sa gahom sa kaaway, which is ang sala sa atong kinabuhi. And yet here comes God, here comes Christ. Why sala? Wala jud mistake ka nabuhat, but yet he is willing to give up his righteousness para lang jud maklaim tagbalik. Di ba? And sa kinabuhi ni Daniel, makita nato nga the same bitaw nga purpose ni Daniel, nga kabalo siya nga pinaagi sa pag-reject sa king, sa mga delicacy sa king, sa advantages nga na sa hari. He know for himself that it is not for himself, but also sa mga katawhan kanang sa atong time, beyond sa iyang time, or even sa iyang time nga nagalantaw, naga-observe sa iyang kinabuhi. He know for a fact nga it will serve as an example for others, and also as strength every time they face the same trials or circumstances silang kinabuhi. I am 100% sure nga wala lang gibalibaran ni Daniel ang katong offer sa iya just only to save himself. Yeah. But he has the purpose na kasi atong huna-huna tama to ya nga ang unsaon na lang ang mga Israelhanon nga nagtan-aw sa ako by doing this I offer them salvation, and he knew nga I don't know if he knew, but who knew nga ang iyahang gibuhat that time pila ka mga tuig nga miagi still resonates until sa ato ang generation karon, nga he has still offered us salvation pinaagi atong simple nga gibuhat niya sa pagbalibad lang. In fact, ganay 'di ba sa Daniel 2, katong time nga gitest siya sa dream ni Nebuchadnezzar, nadyo siya giingon pag-interpret niya nga King Nebuchadnezzar, wala ni gihatag nga interpretation sa ako sa Ginoo, not for my sake but for their sake. Kinsa man tong giingon niya nga for their sake? Katong mga Chaldean magicians, astrologers, they are kanang considered nga kung sa ato pang society, mga considered jud sa mga labaw jung makasasala. 'Di ba kung Babylonian biya sila pure ba? Yeah, nya mga astrologers, mga magician. And yet God offered them salvation. 'Di ba? Pinaagi sa kinabuhi ni Daniel, God offered them salvation. The same as God offers us salvation today, mga ka-Little Fam. Regardless of kanang unsa imong kinabuhi karon. This brings me to the song ba nga, there is nothing greater than grace. Yeah. Grabe. There is nothing greater than grace. Kung pag muingon ka najud true na makaingon ta sa tong kaugalingon niya, isa ko masimbaron kay murag makasasala makay ko. Yeah, kana gyud. Actually, how many times yun na nga experience na ako, but I realize it is not on me. It's not about God. me. Yeah, no? It's not about me. It's about God. Kana jud. How many times nga ma-confront jud ko ana nga mentality nga di mo ko ngayon. Wa man jud ko ani. Kuan niya no, wala not to ride on with the cloud or kuan or katong giingon ni kuan. Honestly, mo gyud pud to ang ako ang ma-feel good sa akong kaugalingon nga. Kinsa ra man gyud in town ko. Kanang magunsa man ko og wala ang grasya, ang kaluoy, asa ko puniton ana gani, and then it's not self-pity. It's not like kani dili na siya ingon nga I myself is pulling myself down. I'm not pulling myself down. It's about acknowledging, yeah, that's the right word, your nothingness without God. Yeah, tama gyud. Actually, sa imong pagsulti pa lang nga ako nahunonan nga it's all about acknowledging. And then come gisulti mo acknowledging. Gini na rata nagkasumpay-sumpay ba? Pag study pa lang ito ba? Sumpay. Gani no. Ingon sila dere makay basig luma daw ni. Feel ko. It has something to do with our blood. Thicker than water ba? Yeah. Ano sa demo di ay. Pero grabe. Yeah. And now unsa pa kong gisulat dire? Sayang na dili nako isulti ni. Na dire
atong nakuan is that isa sa mga important, I think we are now approaching the end of this episode. Let me share to you ang mga ginagmay, or let's say little learnings, kaning mga ginagmay nga mga lessons nga among nakutlo. Una sa tanan is that Daniel, imagine or think about this, ang reign or ang pagserbisyo ni Daniel niabot og 2 kingdoms just because of a simple action niya nga iyang gidedicate ang iyang kaugalingon. It's that what gibalibaran ni Daniel, he was having less, and that tells us that having less is receiving more. 'Di ba? Having less is receiving more. It's an opportunity for God to give us more. Let us always remember that. Another thing is that luyo sa negativity nga sa circumstance ni Daniel, he was still nagpatigbabaw siya, not as a Babylonian but as an Israelite, no? Luyo sa iyang kuan, and then he had a successful career in the worst circumstances mo na akong giingon. And then last na akong ikabilin, Lil Fam, is that now is the time and today is the day. If again, as I've said earlier, kung dili ta mo tindog karon kanus aman, kung dili ta mo barog karon kanus aman, now is the time, Little Fam. Today is the day. Yeah. And sa ako pong takeaways jud pod, kanang Daniel's usefulness, kay ang Daniel di lang taman Daniel 1 di ba? Daniel 2, Daniel 3, 1 pa ni ha. Daniel 2, 3, 4, 5 hangtod 12. Daniel 12. And Daniel's usefulness sa mga dagkong butang nga hitabo sa mga succeeding nga mga chapters, it is because of his faithfulness sa iyahang root og sa katong first niya nga tests, which is tests at the table. Meaning, ang iyang ka-usefulness sa dagkong butang, it's because of his faithfulness in those little things nga we consider little things. Amazing. It's not the big things that matter, no? It's the Diba? little things that Imagine if Daniel hadn't been faithful sa katong nga test, wala na Daniel 2. Yeah. Wala na taman Daniel 12. Yeah. Maybe sa Daniel 8, Daniel 1:8, human na tanan. But because of his faithfulness sa kaning gagmayng butang, God uses them in a way that never sa mga history ani ka great. Imagine duha ka kingdom iyang giserve mga ka-Little Fam, and yet he preserved his identity in God. Amen. Grabe ka maayong Ginoo. So be faithful in what kanang mahimutang matinud-anon sa kanang atong nakatunan, sa kanang kamatuoran nga atong nakatunan na dawat karon. Preserve that, and or even fight for that, diba? Fight for the faith which was delivered to the saints. Amen. Fight, preserve, kanang stand on it, and you will see kanang miracles, imong ka-usefulness sa mga succeeding nimo nga times nga gamiton pa ka sa Ginoo. I-allow nga time nga gamiton pa ka sa Ginoo. And eventually mga Little Fam, madunggan jud nimo kining sweet mo jud ni akong kana bitaw usahay kanang mag-blank staring ko nya. Ako lang jung mahunahunaan is that kanang I pray nga when Christ will come the second time, he will declare us, well done, thou good and faithful servant. Amen. Baga ko si Daniel, well done Daniel. In fact, gani katong pag-visit sa Daniel, you are greatly beloved. Nadunggan na ni Daniel, wa pa nakabalik si Kristo, nadunggan na ni Daniel ang kanang nga mga words. Imagine. And how I pray yun nga soon madunggan pud nako nang nadunggan ni Daniel. Together with you, Little Fam. Madunggan nato nang nadunggan ni Daniel. Well done, thou good and faithful servant. Amen. Okay, so Bagus ako. dagan kayong salamat, Little Fam, for staying with us for I think almost 1 hour nga pag-istorya na mo dire, and then ayaw kalimot, we also have the same rich content
sa kung i-search niyo dira sa Facebook, we also have Heroes Untold. Yeah, Ayaw mo kalimot Heroes Untold. follow sa ilahang page, Heroes Untold. Na si Kuya Ken dito together with this team, also delivering the very good message of God to everybody. And Shout out day. Shout out sa Heroes Untold team, silang Ma'am Sandra, silang Ma'am Bella, silang Brother Richie, Brother GB, Sister Desi, o si Brother Wendell. Okay, daghang kayong salamat. Tama. And then I think this is the time, ladies and gentlemen, nga among ibili ng mga pinakakusog na tagline sa tibuok kalibutan. And this is, always remember, It only takes is a little faith. Okay, daghang kayong salamat. Bye. I love you. Salamat! Amen. Praise God. Mayong adlaw sa iyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith. And if you have been blessed by this episode, ayaw kalimot, follow and subscribe sa among social media platforms. We are available on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Bless us with your comments, and to bless others as well, please hit the like and share buttons below. Ayaw kalimot, always remember, all it takes is a little faith.